Mao nay naga-advantage nato diri sa probinsya mga par. Kay kun mamuhi ta og mga baboy diri sa probinsya, wala gyud silingan nga moreklamo. Kay distansya ra man tag silingan diri mga par. So atong mga silingan dili kayo mo reklamo mga par kay medyo layo-layo ra man. So mo nay nakanindot diri sa probinsya nga mamuhi ta og mga baboy. So mayong adlaw nga natong tanan mga par no. So karon kay nauli mo og probinsya. So ako say manglawog sa akong baboy mga par. 2 weeks pa ni gikan sa akong pagpalit nga par niya. Mga once na August, third week sa August, ma-harvest na ni. Maayo gini nga mamuhi ta mga par kay para abot sa panahon natay ba? Natay harvest. Mo ni akong mga baboy mga paro. Kuha ni sila gikan sa akong pagpalit. Duha na nila kasi gikan sa akong pagpalit nga par. So mga kuan sa August ani karon kay second week naman ta karon sa July. So third week sa August ani ma-harvest ani mga par. Sakto kani sa lechonon karong mga August. Second week mga third week sa August pwede na mo mutan-aw diri sa mga baboy mga par para sabot-sabot ta sa presyo ba. Pana ganing ato agad baratuhay ra gani ato mga par. Para buyag ra akong baktin mga paro ng gusto kay mga on para buyag. Mo nay naga-advantage nato diri sa probinsya mga par. Kay kun mamuhi ta og mga baboy diri sa probinsya, wala gyud silingan nga moreklamo. Kay distansya ra man tag silingan diri mga par. So atong mga silingan dili kayo mo reklamo mga par kay medyo layo-layo ra man. So mo nay nakanindot diri sa probinsya nga mamuhi ta og mga baboy. Nasad ko duha ka buk dari mga paro. Nasa suod ni ang duha. Harbisono na niya mga par. Nani sa mga 45 kilos kada usa. Pwede kayo kung nangita mo baboy nga aslonon o lapaonon, pwede kayo ni. Pwede ari-on ra niyo diri sa lapnis mga paro. Dagko na gani probuyag. Kay nahuman naman sa pangaon mga par. Ato ning ligoon kay para kanang bas mugwapa pugid may tan-awon mga par. Tiniil lang da. Anad man tag tiniil. Tiniil ra ta mga par. Yan ang latigni tan-awon ba. Uy. Ano ipakang ho dia. Uy. Nanay gini mamuhi itong mga baboy mga par. O bati itag kuana ni. May ligoon na mo be. Ito na yung ligoon mga par kay para nang hapsay ba. Para buyag ba na yung mga babuyag mga par. Maayo kayo ba. Yung lawas para buyag-buyag. Eh, distansya raman nato silingan. Wala gyud mo reklamo. Mga kuana ni mga par, mga kuan gani bisag mga first week sa August ani. Lechon na ni. Uy, kumaak man. So managligo ang mga aslonon mga par. Ganahan mo mga kanding mga par. Nasa tayo mga kanding diri oh. Nindot kini nga klase sa mga kanding mga par nga medyo mahalaw na yung mga kandinga kay dumagkuon po ni kandinga mga par. Napa diri sa babaw. Daghan gina diya mga par na gagmay dagko na diya. Pero buyag nga kanding. Awan niya mga par oh, manong kisa to ganahan nga mo palit og baboy diya ngitag aslonon. Ngitaw kanang lapaw nun. Sakto kanin duha mga par. Arian lang niyo diri sa Sitio Lapnes, Barangay Kalubian. Sabot-sabot lang ta sa presyo. Katong ngitaw aslonon og lapaw nun. Hugaw kay mga para kay nang wapam ko ni maligo ako ning ligoon ron.